Alright, mga higala sa ito YouTube Benji Talisik, no? Ang mga personnel sa scene of crime operatives kon Soko na karon diri sa Maidan Colon, mga higala sa pagsusi kining maong patay lawas sa sud gabahin ni maong kwarto. O niya mao ni diri, no? Ang maong biktima na sa sud gabahin, no? Okay. Sumana, no? Medyo nasa state of decomposition, no, ang kani mga tao mga higala, no. Kani boss kasi pangalan ang biktima Cesar ang personal sa Carbon Police Station si Police kuan kaning Staff Sergeant, no? Police Staff Sergeant Perolino, imo first name boss? Joel Perolino ang pinakabanggitan. Cesar Sanoria, edad sa boss? 59 years old. 59-year-old. So, ito initial information nga nakuha? Sa among kuha na ni, atake siguro na siya. Nag-atake lang. Okay, ang edad niya 59, no? 59. Sige, salamat kayo. Si Police Staff Sergeant Perolino, mga higala, no? Ang isito siguro, no? Salamat! Kanila pag-update sa YouTube, Benji Talisik. Mayang adlaw.